Unsay kalainan sa mga kabataan karon ug sa unang panahon? Karon ato nang hisgutan ang mga kalainan sa mga kabataan unan sa una ug sa karon. Di ba sa atong panahon sa una ang mga bata kay wala gyud intaw lain nga kanang mga lingaw o ug mahuman na sa mga trabaho aw magduwa dayon. Pero karon sa mga kabataan unan kay tungod lagi high-tech na kay ang teknolohiya, nigawas na ang mga daghang kaayong mga gadget nga ilahang malingawan. O ang mga bata sa una bisag nag-edad pa lang og 10 anyos responsable na sila sa mga buluhaton sa balay kay gitudloan man og sayo sa mga ginikanan, whereas karon mag-edad na lang ang imong anak og mo high school na lang wala pa gyud in taon ang uban nakamahuan kay ngano wala man gud na sila maanad sa atong naagian sa una kay nalinga na sila. Lahi na ang ilang generation karon, lahi na ang ilahang panahon, nagka-high-tech na. Unya kita nga mga ginikanan nga nakaagi sa una, muna tag makaingon ba nga kalahi ra gyud sa mga bata ron, oy dili na masugo, no? Inig-abot ikan sa eskwelahan, hala, abli din na ng cellphone, dili na jud masugo kay murag busy na kay sila ana. Inig-abot pa gay nato sa eskwelahan kay susuguon pag kita sa atong ginikanan, magkabuog tubig, magdala og tag sa kagalon, duha ka galon kanang igo-igo ra nga madaog kay wala pa baya tay mga tubig sa una. Hinuon karon na may mga tubig sa kanang ato ang mga tugkaran or naa sa atong mga balay niya. Wala na, dili na takakuan nila. Pero sa lain ba nga mga buluhaton ba sa balay, dili na jud halos masugo. O ako ra ba'y nakabantay o halos kitang mga ginikanan no nakabantay no sa atong palibot nga kasagaran sa mga bata ron mga yaya na kay tanan kung walay mga ginikanan mga pasmo jud ang uban kay managsaligra. Bitaw kita sa una lahi ra man jud to natong panahon, dili na lang jud nato ikumpara, dili na jud to mabalik bisag unsaon pa nato kay niana ta sa moderno nga panahon. Nay giingon nga moadapt na lang jud ta sa kapanahunan kay mao naman jud ni di naman jud to mabalik ang karaan sa una nga sa atong panahon. Mao na nga karon alerto na pud ta sa mga kabataan. Karon kay nalulong naman na sila sa mga gadgets, parehas anang cellphone nga halos gani mga bata karon nag-apod ng mga cellphone, no? Kay tungod kay kanang gamitonon lagi daw kuno sa eskwelahan. Sus wala na jud tayo effort ang mga bata nga moukab na lang dayon sa cellphone. Dili na nato masugo sa mga ginagmay gingbuhaton. Ya unsa man kay atohang mahimo ana? Abi ninyo guys, sa ako lang ha na obserbahan. Kini pon nga mga gadgets parehas anang cellphone, usab pud ni nga nakausab sa mga batasan sa mga bata. Kahibawa baya gid ta ha sa atong palibot karon. Kanang mga online games. Ug unsa pa na dihang uban, mao gyud nay nabuangan sa mga bata nga iniguman sa ilang klase aw magduwa dayon ana nya. Kahibawa na tag unsay epekto ana ha, kay wa gyud tama mabuta or mabungol sa atong panahon karon ug unsay mga atong nadunggan or nakitaan nga mga balita. Nya ang mga bata sa una kay mga inosente man gyud to kay wala man in taon day mga gadget sa una. So na-focus na gid sila sa ilang trabaho, eskwelahan ug kanang pagduwa. Whereas karon ighuman nila kung mag-eskwela sila, inighuman sila eskwelahan, diretso na dayon sila duwa. Wala na sila anang kanang mutabang-tabang sa mga buluhaton sa balay. Wala na gyud sila ana. O murag ang ilahan na lang daily routine, eskwela, og duwa sa cellphone mao ra jud na. So unsay buhaton nato ani guys, kinahanglan aware na gyud ang mga ginikanan ani kay dili na pud na maayo ng sobra nga malulong sa gadget ang mga bata, labi na kung mga batan-on pa gyud kay istanan. Unsa may ilahang makuha anang online games gawas anang naay mga leksyon nga ilahang i-search o kanang mangayo silang tabang ana sa online, di ba? Di wala kitang mga ginikanan alerto na gyud ta ug unsay nanghitabo sa atong palibot kay makita na sa mga bata ang dapat nga dili unta angay nila nga makita. Unya ikaduha pa sab, dili ko moingon nga tanan ha pero naa joy pila ka buok bata nga mausab ang ilang batasan o musukol-sukol na og ginikanan, maay na kay mo tubag-tubag kay nakita naman na nila sa online, no? Daghang kayong panghitabo tibuok kalibutan gud na nya makita sa mga bata nga unta dili pa jud nila angay mga makita. Dapat gyud unta ana i-supervise gyud na sa mga ginikanan ug mga guardians. Dili tanan nga makita nato sa online maayo na ay daghan nga bati, daghan nga maka-impluwensya sa mga kabataan. Makita ninyo na para ma-aware tang ginikanan dili sa tanang panahon nga isalig na lang nato ni sa mga gadget
Kay usahay makuryoso man gud ng mga bata. Nya ikaw pud nga ginikanan or inahan kay dili pud nimo istoryahan imong anak, nagsalig ra ka nga kuan na kahibaw kay naa sa online dili oy. Kinahanglan gyud ug unsay makita nila sa online ang bata gani nga kanang abli gani na ilang salabutan mangita jud ang mangutana jud na mangutana man na sila og naa sila dili masabtan or makalibgan nila nga makita ikaw nga ginikanan or inahan imo gyud ang istoryahan imong anak dili lang ka magsalig kay naa nalulong sa gadget nga nakahibaw na sila ug unsa na dili imo jud istoryahan kana siya nga imong nakita dili na maayo o kana siya imong nakita maayo na siya kahibaw ka dako kay nag-epekto sa mga kabataan unya kay moabot gyud unya ang panahon nga nagtuo sila nga tanan nilang nakita diha sa online sakto no di ba mas maayo gyud nga ikaw mismo ginikanan ikay unang motudlo sa imuhang mga anak og unsay maayo og unsay dautan pero nagsalig lang gani ka basta kay naa na diha na-enjoy na siya sa iyang gibuhat oy na jud nay bati nga linugdangan unya. Kana ganing bata nga dili gani tig istorya nimo og unsay ilahang lakaw sa eskwelahan ug unsay ilahang gibuhat sa eskwelahan dili na close nimo abi nimo mas close pa ana kanang iyahang mahimo nga mga amiga or amigo dito sa eskwelahan ingon ana pero kung ang bata gani kanang mo open gani nimo open up gani sa unsay ilahang gibuhat didto unsay ilang nakita mo jud na makapa-close ninyo sa ginikanan or sa anak no kay ug unsay mahitabo didto di man na siya magpanuko og istorya nimo labi na jud og naay problema mao ginay numero 1 ninyong bantayan ayaw isalig kang bisan kinsa kay mas bintaha gyud nga kamo mismo ginikanan mao'y makahibaw og unsay nang hitabo sa inyong anak kay lahi na baya kaayron ang palibot kinahanglan gyud mag heart talk gyud mo unsay inyong angay nga istoryahan ug unsay angay ninyong topic pananglitan kay kanang mga bata good magiuwawon magud na sila moabot na gani sila og adolescent di na nila itugan sa ginikanan tingali mauwaw or mahadlok ba nga unsay atong ikasulti or makasab-an ba so ingon ana ba nga mga hunahuna na gani kay mamatikdan nga gamay sa imuhang mga anak kay unang mo open up ana pananglitan ro nakahibaw na ka nga naay crush kay mabantayan jud baya na nimo no bisan pag di na sila mosulti mahibaw-an na sa lihok or nakaagi baya tag inanang batan-on manang ikaw gyud unang mo mangutana pananglitan na siya problema didto lahi na siya ang iyahang lihok masabtan na jud na nimo nga naa so kung muda na ka nga kanang purag naa siya problema ikay unang mangutana di kay maghuwat lang ka kung kuan mangutana nimo kay naabiyay bata nga dili ganahan mo open up sa ilahang kuan kaugalingon unsay ilahang mga problema ug unsay ilahang gibuhat dapat ana imuha gyud nang pangutan-on permero ana kay di man gyud na imo lang kung ipaagi og kuan komedya nga nga tinuod murag bitik ba ikaw na mahibaw mo diskarte ana kay kahibaw na kag usay angay nimong buhaton madugay ana ang bata lagi kay musulti na ug unsay iyang gibuhat tanan niyahang mga hunahuna diha nga nakalibog niya ikonsulta na nimo or ipangutana na niya nimo dili tanang bata open sila sa ilahang gibuhat nay uban magiuwawon or mag-una ilang hunahuna nga basig kasab-an ko uni basulti ko kay ang uban ko ng mga bata god mahadlok mo na silang mo istorya kay mag na kasab-an man dayon sila sa ilang mga ginikanan mag-unam dayon kasaba inana man gid sila nag-adjust pa baya na sila so kinahanglan gid na sila guide kanang mga idara nga mo high school ang mga bata dapat bantayanan na baya gyud na kaayo yung bantayan kinsay mga barkada basin lang unya og maabot-abot na bisan asa ba kay tungod sa mga barkada mamatikdan jud baya na nimo kana ay mga bata nga dili na sila motug-an og tarong silang ginikanan nay kanang bata nga dili kay mo open up ba niya ang inahan po dili ra pud mangutana sa iyang anak o kasagdan lang kay basta gud nakahibaw siya nga nas eskwelahan unya pag ando day ang bata kay nagkuyog-kuyog na di ito sa mga classmate nabi mga amigo na atong mga anak nga dili pud maayong ihimplo ang uban mao nang kita pud mismo tabang tagpili og kinsay angay barkadahon or amiguhon sa atong anak kay maka-impluwensya man pud ng mga barkada
Kay bisan ra bag unsa kabuotan sa bata kung makabarkada, makaamigo, makaamiga pod og bulakbol og dili pod mo patuog ginikanan or pinasagdan ba maingon tang punga, matakdan ba ya gid na, maimpluwensya ba sila ana. Mao nang ang imong anak mausab ang batasan gikan sa pagkahilomon, gikan sa pagkahinhin, mausab basta tungod na gani sa barkada. Unang dapat yun nga kita pong ginikanan, aware pud ta kung ginsay amigahon, amiguhon sa atong mga anak. Unya, pananglitan mananghid na imong anak nimo nga ma adto ko sa ilang kuan kay to ay project nga among trabahoon didto kung mahimo anha sa inyong balay og tinuod man gani nga naa sila'y project ayaw na napaadtoan dito labi na jud ng mga babay kay sa pagkakaron lahi na gyud kay ang panahon matag segundo matag oras nga di nato makita atong mga anak lahi na atong hunahuna kay tungod sa panahon imo yun ang swituhon og unsa na siyang bataa nga gikuyogan sa imong anak o unsa poy status ana sa ilang pamilya, di ba pod na pinasagdan. Kay naay uban ana ipasangil lang na niya pag ando di ito naglakwat sana di ay og diin punta. Pasangil ra di ito aron makalusot kay di lagi ganahan nga mananghid kay imo laging pugngan. Wala gani klaro ayaw na lang jud sugot kinahanglan nga mangutana jud kag unsang oras iuli kay aron dili ka mobalaka. Unya imo gyud na siyang tagaan og limit. Dili lang jud nga pasagdan lang to dito kay tuwa bitaw sa balay sa barkada mao ni mo na imo ginang butangan og oras nga mouli kay ang bata man good once nga imo gani siyang tugtan og kausa magsige na nagpananghid so dapat jud ang bata butangan og limit kay lisod na kay ang panahon dili na ta makuan babae ug lalaki puros na kuyaw no anay gipili ang panahon ron ang ato na lang ana mag-supervise gid ta sa atong mga anak ug dili nato pasagdan nga magbarkada og kuan maka-impluwensya nila kay mausab jud ang batasan ana sa imong anak basta bati gani ang kuan sa barkada matakdan jud na imong anak pero ang bata gani nga mutuon nimo kanang madisiplina man na sila good nga makahuna-huna gyud na sila nga dili maayo nga pasumba nato kay kumo pinangga atong anak una man ang pagpangga pero kanang pagpangga nato ibutang sa lugar o butangan nato limit dili kay tungod kay pinangga la pasagdan bisag asa dili na maong pagpangga pinangga gani mao gani atong ampingan kay pinangga man dili kay duha man guni ka klaseng pagpangga naay pagpangga nga nasubraan ba nga bisag makadaot na hala ihatag jud ug napoy pagpangga nga sakto ra gyud na siya disiplina pud siya ang kaugalingon kung siya na pud mahimong ginikanan mao pud na disiplina niya sa iyang anak so ingon ana lang guys daghang salamat thank you for watching subscribe for more